Panalangin alang sa pamilya. O Ginoo, amahan namong tanan, tuburan sa tanang grasya o gugma. Salamat sa grasya sa akong pamilya. Sa pagmahal nga among nasinati gikan sa usag-usa. Dungga kining panalangin nga akong ihalad kanimo karong taknaa. Hinaot nga bendisyonan mo, amahan, ng matag usa sa akong banay ug sa tibuok gambalay. Akong ginapanalangin nga ang matag usa magpabiling matinud-anon sa pagtuo ug pagsalig nganha kanimo. Kay nasayod ako, amahan, nga ang tanang pagpaningkamot mamahimong kawang lamang kung kini dili magsubay sa imong pagbuot. Nasayod usab ako sa hingpit nga kadaugan kung ang tanan among isalig ug itugyan nganha kanimo. Muhayon ta ako, Ginoo, nga imong bendisyonan ang among pagpuyo, nga ang matag usa kanamo magbaton og kalinaw sa panghuna-huna ug kasing-kasing. Kaligdong sa tanang panahon ug bisan taliwala sa mga hagit ug kahadlok. Nga magpabiling manggihatagon ug maangayon sa tanan. Hinaot nga buligan usab nimo kaming tanan sa grasya sa maing panglawas ug igong kusog ug kalig-on. Hilabi na karong panahon na. Lakip na akong giampo ang mga mahal sa kinabuhi nga nagpuyo sa laing dapit. Panalipti usab sila ug tabangi, Ginoo. Panalipti kaming tanan gikan sa mga daotang hagit ug hulga sa among kinabuhi sa matag takna. Palihog, ayaw kami itugyan sa daotan ug pagpakasala. Masayloa kami, amahan, sa mga nabuhat nga kalapasan. Daksa kami, Ginoo, sa imong kaluoy, gugma ug pagpanalipod. Tuguti nga ang tanan magmalampuson sa mga tinguha ug pagpaningkamot. Labaw sa tanan nga unta mahiduol kami kanimo kanunay ug pagabuhaton sa hingpit ang mga takas nga magsubay gayud sa imong pagbuot. Uban pa sa laing kinbuhaton sa pangilabuhi. Arunan sa kanunay, ikaw lamang ang among daygon. Pasalamatan. Amen.
Pag-ampo alang sa mga anak. Langit ng amahan, tuburan sa tanang grasya, mahimayaon o gamhanan. Magpasalamaton ako Ginoo, nga gitugutan mong mamahimo akong ginikanan sa akong mga anak. Pinaagi sa akong lawas o kaha pinaagi sa akong kasing-kasing. Imo silang gihatag kanako. Og hingpit na akong gipasalamatan ng mga grasya sa gugma pinaagi nila. Akong giampo nga sila mapanalipdan kanunay. Gikan sa tanang kadaot, gikan sa tanang hulga ug hagit, gikan sa tanang sakit ug mga linlang nga mohagit o moagni kanila sa matagtak na. Akong gipangamuyo nga ilayo mo sila sa daotang impluwensya ug buhat. Wow, sab gihangyo kanimo. Nga dasigon mo sila sa pagpanginabuhi subay sa imong pagbuot. Bendisyon ni sila amahan. Nga magpabiling malinawo ng ilang panghuna-huna o kasing-kasing ug ang uban nga ana-ana sa kaminyoon hatagi og kahayag ug gugma ug kalinaw ang ilang mga gambalay ug matag pamilya. Nga unta motuhop ang ilang pagtuo pagsalig nga kanimo. Sa kanunay mahiduol silang tanan sa imong presensya. Hinunoa nga unta malakip sila sa grasya nga imong isabwag sa tanan nimong binuhat. Sa panahon sa akong pagpanginabuhi o kaha sa panahong adunay balatian, nga dili nako sila maatiman o maalimahan, akong gisang-at kanimo nga sila kanunay mong pagabantayan. Itultol kanila Ginoo ang tamang dalan. Akong gihangyo ang pagkunsad sa imong Espiritu Santo ngadto kanila aron sa kanunay matag usa mabuhi nga mosunod ug magbuhat sa mga tahas subay sa imong pagbuot. Ginoo, dili namo kini mabuhat ang tanan kung ikaw layo ka namo. Among kipasudunggan ang imong gahom, ang imong himaya, ug ang imong ngalan sa tanang panahon. Ikaw ang among kadaugan, ug nang hinaot kami nga kining kadaugan magpabilin tungod sa among pagtuo, tungod sa imong gugma nga nikanamo. Luwas sa kami, luwas sa ang akong mga anak, ug ang tanang mahal ko sa kinabuhi. Gikan sa kadaot, gikan sa mga panulay. Amen.